Hello, hello, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Grabihang bisiha. Grabe ka loaded akong schedule igsoon unya. Praise God kay bakante ko karon no, bakante no. So karon lang ning simanaha murag medyo bakante ko. Yesterday, previous day, wakata ka live igsoon gahapon mag-live na unta ko pero murag kapoy panglawas ba kay grabe straight ang schedule igsoon na basta nya napay uban nga mga schedule na ko nga biyahe jud sa layo bitaw. Nya mao na nga lawas labay puhunan nato ampingan sa nato niatong lawas mao na nga wala gid ta ka live. Pero karon naa gyud pong kuy lakaw igsuon this afternoon muwali og prisuhan sa lain nga station. Na nakoy na contact police nya. Basta naa gyud po appointment mao nang dagdali pug ko kay mao lagi. No? So, salamat sa Ginoo igsoon. So, again, pasensya na nga wala ta ka live these previous days. Pero, naamo sa akong prayer kanunay. No? Before matulog og sayo sa kabuntagon, kanunay ko nagaampo ninyo igsoon. Amen? So, kumusta rin mo diha, no? Ako nagaampo dito kanunay nga naamos mayong kahimtang, mayong panglawas. Unya, duol mo sa Ginoo kanunay kay mao man na, no? Sao man na mayong panglawas na dagan ta kwarta. I mean, kana bitaw mura og ang ato physically, okay kay ta sa kalibutanon nga panglantaw ba apan sa tubangan sa Ginoo layo ta, no? Kawang lamang ang tanan nga kaayuhan nato kung ning distansya tas Ginoo. Mao na nga I always pray nga naamos mayong kahimtang diha. Maayong panglawas, good health always nya protektado sa Ginoo ba kay daghang kay trahedya no. Bantay mo daghang kay bagyo. No, niya labaw ta nanduol gid mo sa Ginoo. Amen. So mo share sa ko igsoon kamo sa diha no. Okay, share sa ko diri igsoon sa ko ang personal account. Sa mga nagkuan day nako na may uban gud nga mga nag friend request bitaw dili naman pwede ug igsoon niya. Malain po tong uban kung akong i-unfriend bitaw aron i-friend ang uban diha ninyo no. So pasensya na igsoon. Follow na lang jud ko to. Praise God. So mo share sa ko igsoon. Salamat sa Ginoo no. Praise God for another opportunity so nga gihatag sa Ginoo nato taliwala sa ka busy no gitagaan gidasig ta ba nga mao ni tagaan ta higayon. Salamat sa Ginoo. And again as always I want to encourage everyone to share our live this morning and don't forget to mention your friends and loved ones in the comment section para makabantay sa sila nga nag-live ta. No? Hallelujah. Praise God. So, done sharing. Mga igsoon. Praise God. So, this time we have 66 viewers. Okay. Good morning, Pastor. Shout out from Iligan. Dili man ako may bawaan nga ni manigimuro mag-Arabic ba, no? Shout out na ako tanang mga OFW, kanunay mo sa kong prayer, tanang mga naka-permanent resident diya sa lain-laing nasod, mga seafarer, mga seaman, tanan-tanan, no? And of course, ang mga piniriso, shout out kanunay, no? Mga jail officer, mga warden. Shout out na ako ang mga nasa Armed Forces of the Philippines and tanan nga mga higala nako sa mga security guard, mga igsoon sa lain-laing sulok nining nasod sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang mga security guard ng mga followers nato diha. Mabungahong kabuntagon and pasensya na mo sabak kayong bulldog na mo igsoon kay naay tao siguro sa gawas. Pero di man ko basta naay bisita na ko, di man ko samok basta na ako nakahinayak dire, no? So shout out na ko igsoon ang tanang mga amigo na ko sa Bureau of Fire Protection. Of course, tanang kapulisan, shout out. Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menia, Cebu, diri sa Mua, sa Barak, sa Tagbilaran City. Shout out sa mga hipe na mo diha. Unya, diri sa Muang Clarin Police Station. And also, shout out sa Muang Chief diri si Police Lieutenant Chief Amba, no? Nga dool sa kong dughan. Shout out sa tuwang mga subscribers ani nga page pareha ning Lord James Talingting. Kaning naay mga naka-green ang ilang name igsoon nga nag-message. So nag-comment dai. Mauna ato ang mga
subscribers. Thank you so much, no? Subscribers, mga avid viewers and followers nato. New followers, welcome kayo mo nga page. Wala tayo giisa nga relihiyon. It's all about Jesus Christ, no? And shout out sad sa mga naiuban nag-send og stars sa itong mga reels, mga videos. Thank you kayo, no? Wala mo nangayo ninyo, but thank you kay Igsoon. And shout out sa tanang mga subscribers sa itong YouTube channel. Shout out sa wala pa makasubscribe. Free to subscribe, Igsoon, sa itong YouTube channel, no? Na dito ang mga videos sa nato. Dali rita magkitaan dito. Ang link nasa caption na nga live. Shout out to one of our subscriber, Brother Justin Lucero Lee. Thank you, brother, for typing at highlight. And tanan sa mga followers na to nga nag-mention sa yung mga higala sa comment section. Thank you so much. And ako mong gi-encourage nga mo share Igsoon. Share itong live. Nindot kay Marites Igsoon pulong sa Ginoo. Amen. Mao ni pinakanindot nga ipakatag nining kabuntagon na maglanog-lanog Igsoon pulong sa Ginoo gyud. No? Nindot kay na, no? So again, salamat kayo Igsoon sa inyong kanunayng pagsuporta o kanunayng pag-atang sa live na to, pagtan-aw sa tong mga videos Igsoon, mga short videos, mga reels na to, mga encouragement. Thank you so much, no? Pasensya na nga, wala na kayo ko nag-live. Kay again, busy kay ko Igsoon. Nana ko yung mga nakabuking pag yung schedule. Actually, Igsoon, daghan kay kong nabalibaran, I guess, more than 5 churches. Nag-invite na ko kay himuon kong speaker nila sa ilang Thanksgiving, pero naunahan sila. Salamat sa Ginoo, no? So again, sa shout out, watch out for us, mga taga Jensan, taga Davao, mulabay mi diha. Sa Davao, mulabay mi. Hindi man tugpa nga mong eroplano nga sakyan. Pero ang amoa yung destination is to Jensan, General Santos City. Ang amoang ticket, mong flight Igsoon is dugay pa, next month pa, December 19. No? Mao na nga nag-invite na ko from 20, 21, 22, 23, 24 pataas Igsoon akong gibalibaran kay naaman ko sa Mindanao ana nga time. Shout out sa akong brad sa Cagayan, Brad Jomar, long live kanunay Brad. Ako nang shout out ang mga brad nako dano around the world. Skiptron International, Bohol Skiptron in Cebu, tanang brad nako diha in different council, different chapter, no? Mabungahong adlaw mga brad, no? Ipataas na tong Ginoo kanunay. First in our hierarchy, God first, ano? Skiptron in our no saya tanan long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tong Ginoo para sigurado ang taas nga kinabuhi. O anyway, after this na po ko'y lakaw mao nang dili kita magdugay so no, magampo na ta. Let's pray. Okay? Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit para kuan Igsoon para kana bitong lamdagan ta, giyahan ta sa atong pagabuhaton karon Igsoon. Kay kung wala si Lord, wala ang yang Holy Spirit, dili na to matugkad, masabta ng pulong sa Ginoo. Gamit sa atong kaalam nga tawhanon, dili ta katugkad Igsoon, because according to the word of God, wisdom in this world is foolishness to God. No? So mao na mga Igsoon nga atong first and foremost before we start, atong i-welcome ang presensya sa Ginoo, atong i-welcome ang iyang Holy Spirit para maoy mugiya kanato, maoy muhatag nato lamdag, divine guidance Igsoon, para mas mapalawman nato ang iyahang mensahe, ang iyang pulong. Shout out Brother Allen Roy Conaco, gibali man eh. Okay? Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord. Taliwala sa kabisi Ginoo imo ming gitagag higayon kadasi nga mamalandong sa imong pulong. Panalangin imong mga pulong nga among pagisgutan karon Lord God, but before that Lord God, susiha among kasing-kasing ang among mga hunahuna, among pagbati kung naay mga butang sa sulod namo nga wala ka malipay, wala mi makabantay pasaylua mi Ginoo. Limpyuhi ang among kasing-kasing Ginoo aron mahimo ming takos, mahimo ming angayan, maminaw sa imong pulong, mamati sa imong pulong, kay imong pulong balaan kini kaayo matod pa sa imong pulong sa Juan. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw kini mismo ang among hisgutan Lord God. So your word is so holy, so make us holy Lord God. Among panudlanan nga espirituhanon, andama aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibukbok kanamo this morning. Lord God, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton nya, willing mo sunod sa imong pulong, kay diha sa pagsunod na ang panalangin, na ang grasya, na diha sa pagsunod ang breakthrough Ginoo. So Lord God, thank you.
i-bless na ng viewers karon Ginoo. Tanan nga nagtan-aw karon bisang asan dapitan ni maabot nga live, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. We honor you this time. Wala mi nag-isa og relihiyon. Wala mi gipasigarbo, gipasidunggan nga simbahan or pastor. But we lift up only the name of Jesus Christ. Ikaw lamang among gibayaw karong kabuntagon Ginoo. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Tagay mi kaalam nga langit nun. Kaalam nga gikan kanimo aron among matugkad, mapalawman, masabta ng imong pulong Ginoo. Ang nabiling panahon amahan among itugyan kanimo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah! Praise God! So, dili ta ng tao karon igsoon na higayon nga mamati sa pulong sa Ginoo. But praise God kay gitagaan taglaing opportunity to listen, to meditate the Word of God, no? And again, pasensya na kay busy kay ko kanunay, no? Karon gali busy na pud ko pero akong gisiguro na igsoon kay mo gimingaw na kay ko. Gimingaw na ko ninyo kay ngano man makahinumdo manggugoy nig ampo nako. Lord, wala na ko ka live. Amen. So let's start. Our topic for this morning is about pride, fried chicken. Kung ang atong kinabuhing Kristohanon ma-pride, sa hell gyud ana ma-fried. Bitaw. May mapirito tayo dito sa impierno na igso, no? So the danger of pride, no? Mao ni atong isgutan karon og unsay dangatan sa tawo nga taas og garbo, no? Og unsa poy unsay gitawag og unsay resulta sa atong kinabuhi kung magarbo bitaw kay ta kana bitawng di kita kamao mo paubos. Basta something ana nga grabe gyud ang pride nato ba. Kita ay admit igsoon nga kita kada tawo nang gitay garbo pero lahi ng kana bitong basta lahi ng garbo nga kana bitong dili na gyud ka kapakorek nya sakto na gyud ka pirme ganahan lang ta kita may mangurek pero kung kitay koreksyonan di pud ta pakorek, no? So delikado ang garbo kay basta mao ni atong isgutan karon og unsay dili maayong mahitabo nato kung ato aning napanis atong kinabuhi. Amen. So atong teksto karon igsoon na makita sa unari sa duha ni reference na ko igsoon. Arita sa James chapter 4 verse 6. So arita sa New Living Translation, daghan man ning mga translation. So mamaora og punto igsoon. So ang basahon diri mga igsoon, the book of James chapter 4 verse 6. Nagaingon diri, and he gives grace generously, as the scripture says, say, God opposes the proud, but gives grace to the humble. Again, according to James chapter 4 verse 6, ingon diri, God opposes the proud, but gives grace to the humble. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. So, klaro kay diri mga igsoon sa atong nadungog, niingon diri ang balang kasulatan, niingon sa Santiago, God opposes the proud. Ang Ginoo igsoon dili mo angay. Ang Ginoo igsoon masuko, gidumtan sa Ginoo, gikasukan sa Ginoo, wa kahimutan sa Ginoo, dili ikalipay sa Ginoo ang katong mga hambugiro, ang katong mga garbusa, ang katong mga tao nga nagkinabuhi sa garbo mga igsoon, no? Kung ang usa ka tawo iyahang gipakadak-an ang iyang pagkagarbuso, wa malipay ang Ginoo niya, no? Ingon siya diri, God opposes the proud. Delikado ni igsoon, no? Kay once naata ni igsoon kaning garbo igsoon, kana bitong pride ba? Once naata ni igsoon, si Lord igsoon na oppose nato. Masuko siya. Delikado tong kinabuhi igsoon kung si Lord masuko nato, kung si Lord kana bitong wala na himuot nato tungod sa garbo igsoon, kay unsay atong mahimo kung wa ang Ginoo, no? We can do nothing without God. The next line is, but gives grace to the humble. Apan iyang itagaa grasya ang mga mapainobsanon. So opposite sa pride is humble or humility. Sa laing version sa New International Version igsoon, but shows favor to the humble, no? Iyahang pakitaan og pabor, iyahang gipakitaan og grasya ang mga mapainobsanon. Amen. Mao na mga igsoon, no, nga instead nga maghinambog ta, magpagarbo ta, dapat igsoon kamao ta mo paubos, no? Dili malipay ang Ginoo sa mga taong garbuso, no? Ang mga garbuso igsoon, kuya, pero ba po ning garbuso kay tanawa, once naa na to ning pride, laki. Kay ang taong garbuso, kabantay mo ng garbuso, kanang dili sila open for correction. Aside from that, dili sad sila open, willing nga tabangan, no?
Delikado kay kaning garbuso igsoon mauni. Ang garbo igsoon mauni usay babag nga mulambo ta, moasinso ta. Nga naman, kay once ang tao na ay garbo, dili ni siya magpakorek, no? Dili siya magpasulti, no? Feeling niya sakto siya pirme. Feeling niya wala siya nang inhanglan og isikataw niya para mutambag niya. Mao na yung mga garbo. Kunya mao ni ako nabantayan igsoon. Once ang tao na ay garbo, once ang tao igsoon na ay gitawag og pride, okay? Pride ba? Fried chicken. Tanawa ha? Paminaw mo. Once ang tao naaaning garbo igsoon, bantayin kay bisag tabangunon siya. Listen, look at me once again. Again akong balikon. Once ang tao na ay garbo, anang hambugiro ba? Pride, ma-pride kay siya ba? No? Dili pasulti. No? Kuan sa na siya igsoon, once na siya sa sitwasyon nga tabangunon siya, nagkalisod-lisod siya, dili gud na mangayog tabang. Mao na'y garbo. Mao na'y nature sa pride. Dili na siya mo accept og help from other people, no? Kinsa man mo nga motabang mo nako, kaya ra ni nako bisag nagkamang-kamang nas kalisod. Bisag ofera na nimog tabang igsuon. Balibaran ka na ingana ng garbo. Dili mo accept og help from other people. Ayaw ako nang inhanglan sa tabang ninyo. Nay-offer nga grasya dili ngana ng garbuso. Mao na ino igsuon nga lisod igsuon nga moasinso ta, lisod mulambo kung naat aning garbo, no? Og dili malipay ang Ginoo aning garbo igsoon because the very nature of Jesus is humility, no? Hari siya sa mga hari pero nagpakatao siya isip kabus igsoon. Kabantay mo ubos nga bahin, no? Didto siya igsoon sa pinaka kana bitong mura bitaw og let's say kana bitong gikaminusan nga lugar, gianak si Jesus igsoon. Pasungan sa baka, unsa man to? Kabantay mo? Dito sa pobre nga pamilya siya igsoon, lalang sa Espiritu Santo, mas gipili ni Jesus ang matao ngadto sa ni Mary nga gitawag og dili ingon nga dato adunahan sa pamilya nga panday lang didto pagyud sa suok igsoon sa pasungan sa baka igsoon gianak. Kabantay mo? Kana siya igsoon kung ato ng sabton igsoon. Mura bitog iyang gisuot ang espiritu sa pagkamapainomsanon. Ubos nga bahin. The very nature of Jesus Christ is humility. Mao nang di siya muangay, mao nang ingon ang balang kasulatan ingon sa Santiago, God opposes the pride or the proud, no? Dili muangay ang Ginoo garboso. Kay siya mismo mapainomsanon. Ug ako ning balik-balik igsoon ang hinungdan nganong gihagbong si Lucifer nga usa ka matahom nga anghel tungod sa garbo. Gusto siya mulabaw sa Dios. Gusto siya maggama, magtukod og trono nga mulabaw pa sa Dios igsoon. Mao nang gihagbong siya tungod sa garbo. Sama sa tong teksto karon igsoon, Santiago. God opposes the proud but gives grace to the humble. Okay? Sama to? Yes. God opposes the proud but gives grace to the humble. Nya sa laing version, but shows favor to the humble, no? Sa mga mapainobsanon igsoon, okay? Sa mga mapainobsanon, gitagaan sa Ginoo pabor. Na ang pabor sa Ginoo na ang panalangin na ang grasya ning dagaya ngadto sa mga mapainobsanon. Amen. Way ayo ang garbuso. Sa mas kung giingon ganina, kabantay mo na yung mga silingan, yung kadugo, kaliwat, mga garbuso. Bisan pag mo extend ka sa health ninyo, nato nila. Usay dili dawaton. Ang garbuso, lahi po ning garbuso. Ang hinungdan ng garbuso, igsoon dili mo lambo, dili mo asinso. Kay once ang tao na garbo, dili na siya palata. Dili siya palata nga naglisod siya. Dili siya palata nga tabangunon siya. Bisagwa magpakanaa, garbo na. Mas maayo nang mo admit ta. Igsoon nga tabangunon ta kay mo gamit ang Ginoo mga tao nga motabang nato, no? Pero kita igsoon tungod sa garbo dili ta magpahalata nga tabangunon ta, no? Bisag wala na ta nabaon sa utang pero dili ta magpahalata, magpakanaa ta, mamaylo. Mao ang hinungdan igsoon na miserable atong kinabuhi. Kay ngano man wa ta nagpalata nga luoy na day kay ta. Okay ra ko, wa man ko okay ra. Mayo kay Ginoo pero ang tinuod naglisod ka garbo na igsoon. Daghan kong na-meet mga tao igsoon nga nabaon sa utang ano man kay wa nagpahalata nga nagkalisod bisag walang wala nagpakanaa garbo na, no? Usahay si Lord mangita nagpaagi mo gamit na og tao to help us pero tungod kay garbuso ta
Because of pride, dili ta magpalata, dili ta mudawat og tabang sa uban. Nay i-offer nga nindot nga opportunity, ari okay ra kay ko. No? Dili kay nga naman garbo. Mao na igsoon ang garbo. Aside nga wa gi kaymutan sa Ginoo, ang garbo may hinungdan nga dili ta mo lambo, dili ta mo uswag, dili ta mo osinso. Kay dili man ta open for sa tambag sa uban ug sa tabang sa uban, dili ta open. Dili ta pasulti. Dapag yun igsoon. Ang garbo lahi ni dili na maminaw sa tambag sa correction sa uban sa council, no, dili maminaw na kay para niya sakto siya pirmi. Mao nay garbo. Gusto ang garbo igsoon nga kanang ganahan na siya nga maoy siya ra ang mutambag, murag siya ang front page kanunay, no, siya ay paminawon kanunay, iyang opinion, iyang suggestion paminawon kanunay, garbo na. Apan kung siya ang tambagan, siya ang sultian, di maminaw, garbo na. Ingana na ang garbo, dili malipay ang Ginoo na igsoon. Gusto si Lord nga open ta, di ba ning ingon gali ang balang kasulatan nga tis every spirit, murag maniid ka ba, murag open ta ba nga mo obserbar anak, no? Ang garbo lahi, ang garbo close ang unahuna na. Mao na nga ang garbo dili gyud na mo lampos kung dili ang garbo ingon ang balang kasulatan igsoon ang pinakabugat nga giingon ni Jesus. Okay, akong basahon diri. Ingon si Jesus sa Mateo 23:12. But those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. Ang garbo, walay laing kapadulngan, ubos. Ang garbo, igso ng pride, walay laing kapadulngan kung dili ihagbong tas Ginoo. Ingon ang balaang kasulatan, ang magpataas sa iyang kaugalingon, ang magpagarbo ihagbong sa Ginoo. Apan ang katong magpaubos igsoon, moangkon sa iyang sitwasyon, moangkon sa iyang kahimtang, dili magpaasip igsoon, ipataas na sa Ginoo. Amen? Mao na igsoon nga kita as followers of Jesus Christ, kinanglan nga nagkinabuhi gid ta nga mapainobsanon. Kung gusto ta ipataas, way lain. Usara atong buhaton. Kung gusto ta i-promote ni Lord, kung gusto ta pauswagon sa Ginoo, kung gusto ta mga igsoon nga palambuon, paasinsuhon sa Ginoo, usara ang atong buhaton, paubos ta. Amen? Humility means, unsay mong sitwasyon karon mo accept ka, dili ka magpa-asip. Okay kayo, wala problema, malain pa. No, accept. I-admit kung unsay mong sitwasyon igsoon, unya ayaw pagpa-asip diha og kinsa ka, ang tawhana ka, no, paubos ta. Dawat ta og unsa ka ang imong sitwasyon, ayaw ka wow, kaulaw igsoon, no? Kay tao ra ta, no? Tanan igsoon kita tagsa-tagsa natay mga weaknesses, natay mga shortcoming, no? Ayaw pa asip igsoon nga ligon ka, nga huyang ka, garbo na. Ayaw pa asip igsoon nga naa ka bisag walang-wala ka, garbo sad na. As what I have said, igsoon, sometimes dili makapenetrate ang help ni Lord kay si Lord ning help naon ta ning tabang na nato gamit siya ubang tao, basta naay mga instrumento si Lord nga gipadala to help us para mo asenso ta, to help us para mo grow ta spiritually, to help us para mas magiyahan ta. Pero kung close ta kay para nato dili ta tabangonon, garbo na igsoon, di malipay ang Ginoo na, dili makapenetrate ang presence, ang help ni Lord, ang grace ni Lord. Kung pride ta igsoon tanawa, kung ma-pride ta igsoon tanawa. Unsay giingon sa tong teksto, no? God opposes the proud. Tanawa ang next line. But gives grace to the humble. And then sa lying version, but shows favor to the humble, no? Ang pabor sa Ginoo, ang panalangin sa Ginoo igsoon, ang promotion ni Lord, ang breakthrough, ang miracle, naa sa mga humble. Kung atong pakadak-an atong garbo igsoon, no? Nga mura jud tag si kinsa bitaw kay tungod lagi kay graduate ta og mga seminaryo, tungod kay taas tag na human, tungod kay dako na tag experience. Kung atong gipakadak-an ang atong garbo igsoon, wala diha ang grasya sa Ginoo. Kay ingon balang kasulatan, but He gives or He shows favor to the humble man. He shows favor, pabor sa mga mapainobsanon. Amen? Ang pabor sa Ginoo na sa mga mapainobsanon. Ang grasya sa Ginoo na sa mga mapainobsanon. In other words, kung kita magarbugso ta, kung kita hambugiro, kung kita igsoon, dili kita ka mao mo paubos, wala nato ang pabor, ang grasya, ang panalangin, ang breakthrough, ang milagro. Mas maayo nga moangkon ta sa atong sitwasyon kung unsa ta karon. Mas maayo igsoon nga kamao ta mo paubos. Mas maayo igsoon nga open ta.
sa mga opinion from other peoples, labi na sa mga godly people, kanang mga tao nga Diyos nun. Open ta. Makatabang na to. Nagawa siguro kung ang mga tao, dautan, mga tao nga wala nang alagad ni Kristo, pwede na nimo i-close imong mind nila. Pero kung ang mutambag na to, pero ang mo counsel na to, pero ang mo correct na to, mga tao nga Diyos nun, labi na mga tao nga daghan ang nadala sa tiilan sa Ginoo nga mga dautan, mga tao nga panalangin lang kinabuhi. Take time to listen. Once maminaw ta nila, meaning, atong gipaubos ang atong garbo, atong gikaon. Mura bitaw nag-ako igsoon sa una. Katong time nga, mao na to ilang istorya nga i-rehab na daw ko sa Cebu. Kay mag-istorya na kog kahoy, mag-istorya na kog mga... Basta, while walay tao magsige kog istorya, and how many days mao na akong gibuhat. Matod pa sa kong mga barkada, nga ako daw kabuhi, ning saka na sa utok. Pero ingon akong ubang mga barkada, ikaw manggubay, magsyabo ka, iniguman, mag-rugby ka, hutdon pag yun mong Apollo. Nya manigarilyo pa juga sa ilong mo inom pa juga nagsagol na diha ang imong utok naguba na imong utok imong kabuhi ana nagkabuang na mao to igsoon nga there are so many times every day nga perminti ko makitaan maditikan ko mabantayan ko sa kong mami tanan patay naman sa mami igsoon basta ako ang ubang mga igsoon makabantay nga something weird happens to me magistorya kog ako ra usa magyaw-yaw ako ra usa igsoon nga murag na ako gikadlukan no sa dihang padung na ko irehab igsoon ang ningsod sa kong una murag bitog something na imo cross sa kong una murag na nakigistorya nako. Murag na ay hung-hung nako nga tunla na imong garbo, kana na imong garbo paubos. Why mawa nimong musangpit ka sa Ginoo. Usay man gud igsoon kung kita brayta. Daghan tag na human, taas na kay tag nahimutangan, di na pud ta maminaw sa mga ubos-ubos nato. Di ta maminaw sa tambag sa mga bata-bata pa nato kay tigulang na ta which is sayop. Igsoon ti man nay daghang mga bata-bata babatan-on pa pero naay kaalam nga pinasahi nga gikan sa Ginoo nga makatabang nimo. Amen. We must be open for correction we must be open sa mga suggestion or opinion sa laing tao, especially godly people, kanang mga tao nga Diyos nun na Ginoo. Kay makakuha tag tabang diha. Amen. Di maayo ning garbo. Ang garbo igsoon di ka palupig, dili ka ganahan nga nay mulabaw nimo. Di ka gusto nga nay mosapaw nimo. Di ka gusto nga maubertikan ka garbo na. Ang garbo igsoon di ka malipay sa kalampusan, kalambuan sa uban. Ang garbo igsoon kung alagad ka sa Ginoo. Ang garbo igsoon kung naa ka sa ministry, dili ka mobilib, dili ka malipay kung naay mga alagad sa Ginoo nga gidungog bitaw lagi gamit sa Ginoo si kuana, di ka malipay ana, no? Ang kadaugan sa uban kagul-ana nimo tungod na sa garbo sa imong dughan. Mauna nga delikado ang garbo nga naman. Ingon ang balaang kasulatan, God opposes the proud. Ang Ginoo nasuko, ang Ginoo mahimuot, ang Ginoo di malipay sa mga taong garbuso. Apan sa tanang mga mapainobsanon, iyahang gitagaag pabor, iyahang giliguan, iyahang gibubuan sa iyang grasya, sa iyang milagro, sa iyang breakthrough, sa iyang panalangin, sa iyang promotion, ang mapainobsanon. Ingon si Jesus, ang kadtong magpataas sa iyang kagalingon, ihagbong nako. Apan ang kadtong magpaubos, ipataas nako. Usay igsoon, lisod kay ipaubos kung nakasanayan nimo nga naka sa taas kanunay. Usay igsoon, lisod kayo mo bow down, mo paubos sa imong kagalingon. Kung sanay ka sa taas, kay di ka basta-basta, kay profesional ka, kay dato ka, kay milyonaryo ka. No? Di ka basta-basta, igsoon mo paubos, kay sanay ka sa taas. Sanay ka nga musalot ang tao nimo maghangad. Sanay ka igsoon nga ang tao mo respeto nimo. Pero nadyo'y panahon nga gusto si Lord nga magpaubos ta. Naay panahon igsoon nga gusto si Lord magpaubos ka. Nga naman, kay gusto si Lord nga mas ipataas pa kaniya. Kung di ka mo paubos, ihagbong hinong ka sa Ginoo. Daghang ingana igsoon, daghang nadato na bankrupt kay nalayo sa Ginoo. Ning dakong daghang hayahay o kahimtang na bankrupt, nabagsak, himbalik sa agi, himbalik sa ilang kinabuhi nga lisod kay ano man, ning dakong ulo ning garbo igsoon. Amen. As what I have said, igsoon ingon si Santiago sa iyang pulong karon. Gikasukan sa Ginoo, gikaligut-gutan sa Ginoo, wa gikaymutan sa Ginoo ang mga taong garbuso. Apan iyang pakitaan sa iyang pabor ang mga mapainobsanon. Ang nindot sa mapainobsanon igsoon kay wala tay laing padulngan. Nanam gutas ubos ang atong padulngan taas. Apan ang taas ipaubos. Amen. Kung gusto ta nga i-promote ni Lord, kung gusto ta nga pauswagon, pasinsohon, palambuon in every areas of our life, gusto ta igsoon nga ipaangat ni Lord, i-level up, kinahanglan kamao ta mo paubos. Di ta magpa-as if nga kita na gud ni ako na gud ni no, maminaw tas uban. Amen. Maminaw ta, dapat open ta for correction, for counseling from other people, as what I have said, from godly people, mga lagad sa Ginoo, no? Labi na gitong nay mga agi na mga kanang nanag ebidensya nga
kuan gyud siya gigamit sa Ginoo, minaw ta. No? Ako bitaw igsuon daghan kay miingon nga, yes daghan grasya sa Ginoo, himaya sa Ginoo lang no. Daghan na jud kay kog na-receive nga mga words nga na-bless sila nako. Himaya sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Uban mingon na panalangin, pastor grabe ang dihog, himaya sa Ginoo gyapon. Grabe yung mga igsuon ganahan jud ko maminaw og laing wali. Ako igsuon dili mo pasabot nga gigamit nako sa Ginoo, himaya sa Ginoo man tanan. Maminaw gyud ko, ganahan ko maminaw og mga batan-on mo wali, mga tigulang tanan, basta mga wali maminaw ko kay gusto ko makakat-on pud nila because I do believe na ay yes gigamit ko sa Ginoo pero daghan pa kayo kog dapat makatunan kay lahi-lahi ta nga gigamit sa Ginoo. Matag alagad sa Ginoo, matag taw lahi og kargada, naay naa nako nga wa nila pero naapoy naa nila nga wa nako, mao nang ganahan ko maminaw. Once we are always open igsoon, maminaw ta dili ta mag-ingon ako na gud no. Sayon na sa humility. Kana bitong maminaw gyapon ta sa uban bisag gipataas na kas Ginoo, maminaw gyapon ta. Humility na. Abi ni igsoon, the more we are open sa mga counseling from other people, sa mga unsa man ilang mga basta open ta kanunay niya na nakastaas ipataas pa jud ka sa Ginoo. Kay nakita man sa Ginoo grabe ning anak nako. Bisag ako na ning gipataas na nasa taas nga bahin pero maminaw mangyapon, mamati mangyapon. Dili gyapon magpabilib nga sakto siya pirmi. Mao na humility. Og mao na nigingon sa balang kasulatan nga ang katong mga mapainobsanon ipataas sa Ginoo. Amen. So wala man siguro naa na to karon na minaw nga dili ta gusto nga muangat ta. Malibel up atong kinabuhi. The best way nga may tabo na siya igsoon, paubos ta. Amen. Paubos ta. Nya kana bitong maminaw ta sa mga gitawag og mensahe sa uban, mga pagtambag sa uban nga bisan daghan na ka gitambagan. Ako daghan ako gitambagan igsoon nga mga natarong jud ang kinabuhi pero maminaw lang gyapon ko sa tambag sa uban. Na ako'y mga suggestion, mga kuan ako maminaw, sige atong ikuan Okay? Kay ngano man mao nay gusto sa Ginoo. Gusto si Lord nga in everything we have right now, kung unsa atong sitwasyon karon, honest ta unya. Atong i-acknowledge ang humility man gud igsoon ang pagpaubos, atong i-acknowledge na nga ang tanan nga naa nato gikan sa Ginoo. Ang pagpaubos mga igsoon, atong giila ang Ginoo nga walay ato, ang tanan nga naa nato gipiyal ras Ginoo. And the more we do that, the more sa tapiyalan sa Ginoo mas dagko pag mga butang kay nakita man ni Lord nga kapiyalan ta kay di gyud ta mo dako atong ulo ba kung dili the more ta gi-promote nagkadako ang atong kasing-kasing, ang atong gugma sa kadaghanan nga motabang tas ubang tao dili ang ulo ning dako igsoon. Amen. Ingana na igsoon. So again, ang Ginoo dili malipay sa mga taong garbuso. Ang Ginoo dili malipay, wala mahimuot sa mga tao nga kana bitawng hambugiro. Pero ang pabor sa Ginoo, ang iyang grasya, ang iyang panalangin, ang iyahang promotion, ang iyahang kana bitawng talagsaon nga butang iyang ipasinati nimo. Imo ginang matagamtaman or masinati na sa mga taong mapainobsanon. Amen. So again, ang garbo bati kayo. Kay ang tao nga nay garbo, dili na siya magpalata nga tabangunon. Dili sad siya open sa tabang sa uban kay para niya okay ra ko okay pero tabangunon siya garbo na. Ang humility so ang pagpaubos moangkon ta. Dili ta magpakanaa bisan walang wala ta garbo na. Moangkon gud ta. Unsa na to pagka-receive sa grace ni Lord, sa favor ni Lord kung di po ta moangkon no. Ikaw kuno be na kay anak nga tabangunon kayo. Pero wa ka kay baw nga tabangunon siya kay wa man magsaba nga naa siya paliton. Unsa pagtabang na to nga wa man ta kay baw nga tabangunon siya ingana sad si Lord. Gusto si Lord nga unsa may ato ang mga shortcoming, pagkulang nato, unsa may weaknesses nato, unsa may ato ang mga struggle atong itugyan sa Ginoo. Just be honest to God igsoon. Ganahan ang Ginoo mo tabang, mo paangat sa kinabuhi nato. Basta mo ang kontas tong sitwasyon, humility na, mao na pagpaubos. Dili kay magpakaron ingnon ta nga daghan pa kay tag natigom bisag bankrupt na ta, magpakaron ingnon ta nga mauna pero ang tinuod guba na kay ka. No ayo. Higsoon, kontra ra bas Ginoo nang hipokrito. Kay numdo mo tong mga hipokrito sa una nga mga parisiyo, iyang giingnan kamo mga anak sa bitin, di ba? Mao na nga unsay imong real situation igsoon. Current situation this time. Ang kuna na ayaw pagpaasip nga
Wa ka nang inahanglan og tabang. Garbo na. Ayaw pagpaasip nga naa ka bisag wa. Garbo gyapon na. No? Igsoon, just be honest to God unya. Just be open sa mga correction sa ubang tao. No? Nga bisag gigamit na tas Ginoo, tan-aw nimo nakas taas, maminaw gyapon ta mamati ta sa uban. That's humility. And for that, mas ipataas, ipaangat pa ka sa Ginoo. Pero katong mga di maminaw, di mamati, di pasulti, ihagbong gyud sa Ginoo. Kaya nga naman, wa malipay ang Ginoo, gikasilagan sa Ginoo ang mga garbuso. Apan iyang tagaan, liguon, buubuan sa iyang grasya, sa iyang pabor, ang mga mapainobsanon. Amen ba mga mapainobsanon diha? Sa iyo na di kay igso, no? For us, para i-promote ta, i-level up ta, i-bless ta ni Lord, ang iyang pabor, ibubo na to. Maglakaw lang ta, nga mapainobsanon in everything we do, every day. Paubos ta. Gipaangat ka sa Ginoo, gibless ka sa Ginoo in every areas of your lives, gibless ka ni Lord. Then, paubos gyapon ka, ayaw, tunog gyapon ta giyuta, ayaw kadako sa imong ulo igsoon. Amen. Ibalik gyapon nato ang himaya sa Ginoo kay walay ato tanan nga naa nato gipiyal ra na ni Kristo. Ang tinuod walay ato. Kung ato nang himuon, meaning nagpaubos ta, the more pagid ta i-promote, the more pagid ta i-bless ni Lord. The more pagid ang favor ni Lord, iyang ipakita nato. Ngano man, kay nagpaubos man ta, bisag ipataas man ta sa Ginoo, gi-promote, nagpaubos gyapon ta, the more pagid ta piyalan sa Ginoo. Kani ingon balang kasulatan, kung kapiyalan ta sa gamay, piyalan tagdako. Amen. Ingana ra na igsoon. So, instead nga magkinabuhi ta nga puno sa garbo, bantayanan gini, pride ba, atong balihon, humility ta. Unsa man kataas atong naabot karon, unsa man kadako sa imong sweldo diha igsoon. Unsa man ang imuhang profesyon or nahuman, professional ka, abogado man ka diha, unsa man ka diha, or mga dagkong tao sa gobyerno, kinahanglan ka mauta mo paubos. Kay once makita ni Lord nga, oy, ming dako mang ulo, musugot kag sa dili, ihagbong gid ta. Amen. It's biblical. Si Jesus mismo ning ingon, iyang ipataas ang mapainobsanon, apan iyang ipaubos ang mga garbuso. Asa man tanang duha, either humility or pride. Asa man tanang duha igsoon, garbo or pagkamapainobsanon. Pilion lang natong pagkamapainobsanon ngano man, aron mo angat ta, aron i-promote ta, aron mo uswag, mo lambo ta, aron i-bless ta ni Lord. Amen. Kay humility, as what I have said, humility is the very nature of Jesus Christ. Si Jesus, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, Diyos na siya. Pero dito siya ning pili sa kabos nga pamilya. Nagpakatao dito sa pasungan igsoon. Pobre, say na sa humility. Nga bisag dato na kaya siya. Na siya nagpili sa mga pamilya nga kaminusan. Humility na. So again, the very nature of Jesus nga atong gisunod, humility. Kita sad nga nagsunod ni Kristo, kinahanglan mapainobsanon ta. Kay nga naman, once makita ni Lord nga papainobsanon ta, ipataas ta. Kanira bang mga humble igsoon, mga mapainobsanon, malipayon sa nakanunay. Kay wala man ay kasina. Di ka kamao masina kung mapainobsanon ka. Kung mo success ang imong isigkataon nimo, imong higala, imong kaliwat, kadugo, no, isig ka alagad sa Ginoo, malipay ka sa ilang kalipay. Mo na yung mga tao nga walay garbo, malinawon kanunay. No? Makighiusa kanunay. Malipay sa kalipay sa uban. Pero kung naay garbo, kung naay kalampusan ng imong silingan, mag-uol ka, di ka malipay sa success sa uban, di ka malipay nga malabuan, di ka malipay igsoon nga maobertikan. Nga naman, garbo. Pangit bati kay ng garbo. Amen? Diya sa garbo mo sulod ang comparison. Diya sa garbo mo sulod ang kasina. Amen. Mao na igsuon nga atuan ang ipadaplin ang garbo. Ato ang isulob ang pagkamapainobsanon aron ipataas ta sa Ginoo, i-bless ta ug ang iyang grasya ibubo kanato ug ang iyang pabor. Ug ang resulta, ang atong kinabuhi mahimong lami. Ang atong kinabuhi malinaw, nay tinud-an nay kalipay, tinud-an nay kalinaw. Ngano man, kay nawa mang garbo. Amen. Ingana ka importante ning pagkamapainobsanon. Iwakli ang garbo, buhiin na, nagbugat-bugat lang na sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kung magdaladala ka garbo igsoon, bugat kay di pa ka kalahutay ana. Hangat kayo magdagan ka sa lumba nga nagbitbit kag usa ka sakong bugas, garbo na siya. Ibutang na aron gaan, aron hanoy igsoon. Amen. Kung unya atong isulob ang pagkamapainobsanon, igso magkinabuhi ta in humility.
that way. Kay maunay siya pinakayawi para ipataas ta sa Ginoo, palambuon, paasinsuhon ta mga igsoon. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Thank you for your presence, Lord God, about pride and humility. Salamat, Ginoo. Sa imong mensahe karon nga mauni, I pray nga mauni hinungdan, Ginoo, nga all the time magpaubos jud mi kanunay among iwakli, among buhian ang garbo, Ginoo, kay mao na hinungdan nga dili mi mo asinso, dili mi mo lambo, dili mi mo uswag ug dili mi magmabungahon. Ang garbo maoy makapugong sa among pagkamabungahon. Dili mi mahimong effective instrument nimo tungod sa garbo, Ginoo. Maguba pa among kinabuhi. Ihagbong pagid mi nimo, Ginoo, tungod sa garbo. Apan Lord God, niingon kasi mong pulong, imong saan nga imo ming ipaangat, ipromote, ipataas kung mapainubsanon mi. So Lord God, I pray to all of the viewers this time nga kanunay gid mi magmapainubsanon. Bisan pa man ang uban nga nagtan-aw karon nga imo nang gipaangat, gipromote ang lang kinabuhi, gipauswag, gipalambo, but still magpaubos gyapon mi kay ang tanan nga naa namo karon gikan na nimo, walay amo, wala mi angay ikapasigarbo. Kung naa man mi angay ikapasigarbo, ikaw ra na, Ginoo. Ikaw wala na nila. Dili among ka-bright, dili among profesyon, dili among effort, pero ang imong kundi ang imong grasya, kay ang tanan grasya ra nimo, Ginoo. Lord, thank you for your word. Holy Spirit, thank you so much for your presence. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers this time. Bisan asa man sila dapita karon, Ginoo, nga nagtan-aw na minaw, Ginoo, bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo. Lord God, again, you are an all-knowing God. Walay matago, walay malilong kanimo. Nakakita ka sa sitwasyon sa imong mga kanakan karon. Nakakita ka sa kahimtang sa mga viewers karon. Lord, I pray unsa man ilang problema, solbara, Ginoo, tagaig solusyon. Unsa man ilang kabugat, Ginoo, tabangi, Ginoo. Unsa man ilang mga struggle karon, tagaig sila kalinaw, Ginoo. Tagaig paglaom ang mga nagtan-aw karon nga ilang sitwasyon daw wala nay paglaom. Ibutang sa ilang kasing-kasing karon ang paglaom nga diha kanimo walay imposible, Ginoo. Lord, I pray to all of the viewers this time, unsa man ang ilang gikinahanglan, pinakagusto, pinakanid nga milagro, I pray, Lord God, in Jesus' name, we stand in your word in Jeremiah 33:3 nga kung tawgon kanamo motubag ka ug magpakita kag mga dagkong butang. So Lord God, I pray, unsa man nga milagro ang gusto aning mga nagtan-aw karon, Lord, I pray nga imo ning i-grant in Jesus mighty name. Imong palihukon ang imong milagrosong kamot sa ilang kahimtang karon, Lord God. In Jesus name, imong ipakita ang mga kahibulungang butang sa ilang sitwasyon karon, Ginoo. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Hallelujah. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, Lord God, among ang kunon ang milagro, ang kuno namong panalangin, ang kuno namong kadaugan, ang kuno namong kaluwasan, ang kuno namong tinud-anay kabag-uhan, ang kuno namong promotion, ang kuno namong financial breakthrough, tanan-tanan, Ginoo, nga milagro gikan kanimo. Ang kuno namo, we believe it, we receive it by faith in Jesus name. Himoa lamang ming kasaligan, kapiyalan, angayan sa imuhang grasya, sa imong panalangin, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo, amahan, amo kini gipangayo o gipasalamatan daan sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. That's all for this morning, mga igsoon. Pastor James, thank you sa dugang dasig sa kinabuhi. God bless. God bless you more, brother. Pasilang Wilfredo Jr. That's all for this morning, igsoon. And this time, akong ibalik ta ng dungog, himayas, tumbuhi nga Diyos, walay ako. All the glory, all the honor, praises, and thanksgiving belongs to the King of Kings. Thank you so much sa inyong time, igsoon. See you next time, mabakante ko. No? Thank you so much sa mga subscriber ani nga page. Salamat kayo. Naiuban nag-send og star sa mga short videos na to sa mga reels. Thank you kayo. Welcome ang mga new followers. Welcome kay mo ani nga page. Then I just want to encourage sa mga followers nato nga to invite your friends to follow our page. Anyway, ang atong followers din abot na ta og 205,000 followers ug mabungahong Kristohanon. Thank you so much. And so wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Freira, nasa link ang nasa caption ang link igsoon sa YouTube channel na to. Okay. Mga subscribers, thank you kayo sa maning Lord James Talingting, naka-heart nga green, subscriber na igsoon. Okay, reply na lang, Brad Jomar, this amang kagikan. Okay, God bless, brother, nakas akong prayer. No? So, that's all for this morning. I pray and I always declare that today is gonna be a fruitful day. Mabungahong adlaw ron igsoon. Tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Inyong mga lakang giyahan sa Ginoo. Dili matapos rong adlaw nga di ta panalanginan sa Ginoo. See you next time. Brad Jomar, God bless. Brad, basin suroy mi dira pohon, Brad. Araon ka na mo. Hapit mi. O, sige, permente, Brad. Pero, kanang naa ko kay
Basta mao na to Brad, 19 sa karong December hangtod 31 na ako sa Jinsan. So again, that's all for this morning. See you next time. Basta bakante ko mailhan na kay mag-live ta automatic na, no? So ang Dios magapanalangin atong tanan ng akong kabilin as always ampo amping abante ta para sa kamayaan sa Ginoo. See you next time. To God be all the glory. Shout out Brad Joy. Brad Joy. Nakaabot pa di ka? Wala na Brad. Ganina ra ka? Oh, na late ka Brad, reply lang Brad, no? So again, keep safe everyone. God bless. To God be all the glory.